Aniya na ang mga dagkong balita sa Balitang Bisdak karong Biyernes. Pipila ka mga residente sa Barili, Cebu na hospital nunod sa typhoid fever. Kapin sa 500 ka mga trabahante nga nataktak sa ilang trabaho sa MEPS 1, midangop sa peso Lapu-Lapu. Kapin 500 ka mga butanteng mibalhin sa registration sa Mandawi City, gikwestiyon. Ug sa ka spinner dolphin napalgang patay sa Dumaguete City. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Maayong hapon, ako si Luan Merondina. Hingpit nang napasakaan og mga kasong murder ug 2 counts of parricide ang amahan nga miunay pagpatay sa iyang duha ka mga anak ug sa kapuyo niini. Anang report ni Femari Dumabo. Matod sa hepe sa City of Naga Police Station, Police Lieutenant Colonel Vernino Nucerali nga napasaka na ang kaso kagahapon. Human nga mismo ang fiskal ang miduaw sa suspect sa Tambalanan nga naka-hospital arrest aron mapaygay ng inquest proceedings. Mga kasong murder ug 2 counts of parricide ang napasaka batok sa amahan. Lakip sa gipasaka nga kaso ang direct assault sa diha ni sukol kini sa kapulisan atol sa pagsikop kaniya o sa rason nga napusilan kini sa iyang tuhod. Matod pa nga may istorya na ang maong suspitsado nga si Carlo Campo Redondo. Apan kun pangutan-on kini kalabot sa sala nga nabuhat, di matod pa kini motubag. Gikonsiderar na nga case closed ang maong kaso. Samtang nakigalayan matod pa kanila sa City of Naga Police ang mga personnel sa Commission on Human Rights alang sa pag-assist sa mga biktima. Ang mga batang lawa sa 32 anyos nga inahan nga si Johnny Lynn ug duha ka anak niini ang 11 anyos nga batang lalaki ug 2 anyos nga batang babay ang gihaya sa gawas silang panimay sa Barangay Lutak, City of Naga. Ug gikatakda kining ilubong ugma. Basihan ako ang statement sa akong mga personnel dito in avoidance pangkod sa aning nga topic. Aning nga matter ba so lahi siya og interpretation based on his situation pwede ina-avoid niya because he's trying to deny ang reality nga mao tong itabo siyang pamilya siya pagit ang responsable sa pagkamatay. Oban ni Cleofer Lumayag ug Rod Prado, Femari Dumabok. Balitang Bisdak. Kapinsa na po ka mga subuanong mga pari ang nalambigit sa sexual abuse subay sa natala sa website sa bishopaccountability.org. Samtang giangkon sa Archdiocese of Cebu nga ang nahimo sa gitumbok nga mga pari nakasama dili lang sa balatian ug pagtuo sa mga biktima apan usab sa pundok sa mga magtotoo. Anang report ni Mark Reggie Abella. Sa website sa grupong bishopaccountability.org, kapin sa 80 ka mga pari nga nangalagad sa nasod ang natala nga nalambigit sa sexual abuse. Giba na ba ng 50 kanila, mga Pilipinong kaparian, ug hapit ang tanang pangabuso na hitabo sa Pilipinas. Matod sa bishopaccountability.org nga nagmonitor sa pagpangabuso nga nalambigit sa kaparian sa tibok nasod, pipila sa nahimong mga biktima, mga minor de edad nga kababayenan ug kalalakinan. Ang uban na absuelto sa prosecution. We have tracked at least 7 cases of priests recently accused, mostly of raping a minor, who are back in full ministry with the obvious blessing of their bishops. Ang pipila kanila gikasuhan samtang ang uban gihukasan na sa pagkapari. Apan gingong adunay hilom lang nga gibalik sa katungdanan isip pari matod sa co-director niini. They feel entitled to return priests accused of very serious crimes to ministry without humbly accounting for why they feel the priest poses no risk. Sa 50 ka mga paring Pinoy, kapinsa na po kanila nga mga pari nga nadistino sa Archdiocese of Cebu, adunay sa Diocese of Tagbilaran ug sa pipila ka mga diocese nga nahimutang sa Eastern Visayas. Gawas sa mga paring Pinoy, adunay na po usab ka mga paring langyaw nga gilambigit sa pagpangabuso dinhi sa nasod. Apan wala man imantala sa publiko nga ilang gilakip sa database sa ilang grupo. The secrecy, which is overwhelming, one of the worst. Philippine bishops feel entitled to their silence. They feel entitled to withhold information about sexual violence toward minors. They feel entitled to defend accused priests, knowing full well that those statements will discourage victims and witnesses. Sa opisyal nga pamahayag ni Arsobispo Jose Palma nga gipost sa official social media page sa Archdiocese of Cebu, sa pamahayag giangkon ni Palma nga nakasamad sa balatian o sa pagtuo sa mga biktima o sa katilingban ang Kristohanon ang pagpangabuso nga nalambigit sa kaparian.
Gitataw ni Palma nga hatagan sa tanang suporta sa simbahan sa Sugbo ang mga nabiktima sa kaparian. Sa mga pangalan nga nalakip sa talaan, adunay uban kanila nga mitaliwan na samtang ang uban gihukasan na sa obligasyon o katungod isip mga pari. Apan giangkon usab ni Palma nga adunay mga pari nga gitumbok sa pangabuso nga nakabalik na sa pagpangalagad sa simbahan human mapaubo sa legal o canonical processes subay sa lagda nga gilatid sa civil o church authorities. Sa pagkakaron, matod ni Palma, nag-ubol og Safeguarding Ministry Office isip kabahin sa proactive stance sa Archdiocese aron masigurong kapanalipdan ang mga minor de edad o mga vulnerable adults batok sa pagpangabuso. Sa Safeguarding Ministry Office, gitataw sa Arsobispo nga gihimong rekisito usab sa kaparian nga motambong sa tinuig nga kalihukan niini isip kabahin sa gihan-ay nilang safeguarding measures. Panghinaot hinuon ni Palma nga mapahamtangan og silot ang mga nakalapas sa balaod apan makalingkawas gikan sa kalambigitan ang mga inosente. Giangkon ni Palma nga ang simbahan paday nagbugtaw sa gimithing kausaban nga ngadto-ngadto mamahimong masusama kang Kristo. Subay niini nang hinaot si Palma nga ubanan sa pagampo o gabayan ang kaparian sa Sugbo aron mamahimo silang takos sa pagpangalagad sa Dios. Kauban si Clans Gabutin, Mark Regia Abella. Balitang Bisdak. Pipila lang kaadlaw ang milabay human adunay mga pod sa dolphin ang nasipatan sa mabang bahin sa kadagatan sa Bae City diin tulo ang namatay. Laing patay nga dolphin na usab ang napalgan nga napadpad sa baybayon sa Barangay Piapi, Dakbayan sa Dumaguete, Negros Oriental. Usa ka matang sa spinner dolphin ang nakit-an sa mga residente kaganihang buntag. Daling gisusi sa mga otoridad ang maong dolphin ug nabantayang aduna kini samad-samad sa kalawasan. Matod sa pangu sa Penro, Negros Oriental, Viernov Grifalde nga duha ang gisubay nilang posibleng hinungdan sa pagkamatay sa mga dolphin. Usa niini ang nahitabong linog nga mitay og sa milabayng semana nga nakaapekto sa sensor sa mga dolphin nga gigamit alang sa ilang navigation. Ipaubos pa sa necropsy ang patayng lawas sa dolphin aron masuta ang tinuod nga hinungdan sa kamatayon niini. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Gatusan ka mga botante nga nagparehistro sa Comelec Mandaue City, gipasakan og petisyon aron tangtangon sa listahan sa mga makabutar karong umaabot nga eleksyon. Ang live report ni Nico Sereno. Nick? Yes, may karong hapon formal nga gisang at kining maong kaso nga nagkwestiyon sa registration ining moabot sa 600 ka mga botante kung taga Mandaue ba gyud sila o nagparehistro lang para sa eleksyon karong Mayo. Karong hapon gipasaka ang petition for exclusion of voters sa Metropolitan Trial Court in Cities o MTCC. Giduso ang maong petisyon ni kanhi ABC President Ernie Manatad. Matud pa, nakadawat sila og taho sa mga nagparehistro nga botante atol sa voter registration period. Nakapangutana sila sa uban niini kung residente ba gyud sa Mandaue o nagparehistro lang sa lain-laing katuyuan. Matud sa abogado, ang ilang mga tawo mihimo og verification didto sa kabarangayan sa mga pangan nga ilang nakuha. Kung may kailan na or kanang wala gid sila gapuyo or kanang yung di gid sila taga diri like they personally know nga kanang mga tawhana wala ni gapuyo diri. Kanang lagi sila address kay pangatagaan man na mga taga pagililuan man na. Moabot sa 600 ka mga botante ang gikwestiyon sa registration gikan sa lain-laing barangay. Atong ipakuha na proseso para unfair mapod na kanabang magamit ang kuan pa mag-circumvent ang balaod pertaining ana. Then in fact ang Comelec sa Tio, they encourage every parties running for this coming May elections na ila sa tabangan sila o verify kung nabay mga ngayan nga i-exclude. Nasayran sa buhatan sa Comelec Mandaue, dunay 236,668 ka mga registered voters para sa eleksyon karong Mayo. Nakapost na sab sa ilang opisina ang listahan sa mga botante nga naaprubahan ang registration sa katapusan nga ERB o Election Registration Board hearing.
Katapusang nahimo ang hearing ni atong Oktubre human sa pagtak-op sa voter registration ni atong buwan sa Setyembre. Part na sa ato ang responsibility at duty siguro nga magpantay ta nga kanang honest ang ato ang proseso sa elections, mas especially sa election mga register of voters, to avoid flying voters. Maigisuwayan nato pagkuhaghabig sa grupo sa Juan Mandawi kabahin ni mga akusasyon ug mga pagduda sa pikas kampo niining maong gihulagway nila nga questionable nga mga botante sa statement nga gipadala nila karong hapon ilang gisalikway kining mga akusasyon may kay matud pa lain na sab kini nga aligasyon rang wala ba ko nila ing mahunahunaan ang taga-pikas kampo kabahin ini ang importante kuno matud pa nila nga magpadayon ang ilang pagserbisyo o pagtrabaho sa mga Mandawihanon kay mao kini ang gikinahanglan sa katawhan og isalikway nila kining maong isyu nga gipasangil batok sa ilang kampo nga subay sab sa napasaka nga reklamo karon lang gyud nga hapon. May Daghang salamat, Nico Sereno. Tulo ang naangol sa disgrasya nga hitabo sa Barangay Poblasyon 3 sa Dakbayan sa Karkar, pasado alas 7 ganihang buntag. Human ang usa ka truck nga nagkarga og mga manok nga gikan sa lungsod sa Asturias nga padung unta sa San Fernando ang midasmag sa usa ka tindahan daplin sa daan dayon milahos kini paingon sa pangpang. Maayo na lang nga dili ra kaayo lawom ang pangpang nga nahagbungan sa truck. Apan naguba gyud ang tindahan ug naangol ang 12 anyos nga anak sa tag-iya sa tindahan. Samtang nahiagom usab og pangus-pangus sa lawas ang 47 anyos nga driver sa truck ug ang 31 anyos nga helper niini. Sa pakisusi sa Karkar City Police, matud sa driver nga nawad-a na siya og control sa truck sa dihang ni malfunction ang brake niini. Dali silang gitabang sa Karkar City Emergency Team, kapulisan ug mga sakop sa BFP ug parehong gida ang tulo sa tambalanan. Kasong reckless imprudence resulting to physical injuries and damage to property ang gisangat nga kaso batok sa driver sa truck. Sa lungsod sa San Fernando, gimakak sa higala sa babaeng namatay, uban ang 3 anyos nga anak ni ini nga sila ang nagpasunog sa tolda. Pipila ka adlaw human napalga ng ilang lawas. Ang report ni Alan Domingo. Kini ang nasunog nga barong-barong ni Marites ug sa 3 anyos nga anak nini diin sila napalgang wa nay kinabuhi. Matod ni Dorlin Cabilaw nga ang igsuon ni Marites Cabaluna ang nag-ingon kanila nga sunugon ang mga gamit nini apil na ang trapal nga gihimong tulda sa inahanog anak. Kini dihang dad-on unta nila ang mga butang dungan sa pagdala sa lawas sa mga minatay dito sa lungsod sa Minglanilla. Gawas pa nahadlok usab ang mga silingan kay naa kunoy maglinagubo sa barong-barong kada gabi. Nagkuan gyud sa mo nga ipasunog dili gyud kami. Ang igsuon sa matay kay sunugan na lang to kay dili na sad to ganahan nga makakita unya kana ang mga anak sa dula say pakialam di sad sila musuot adto anak. Gidipinsan usab nini ang kaugalingon gikan sa mga pagduda nga siya ang naghilo sa duha. Matod ni Dorlin nga giisip niya nga pamilya ang mag-inahan. Kung nakabalo ko atong pahuna-huna nga patay na sila or kung ako manggaling ang nagbuhat adto sa ilaha nganong adtuon pa man kuno nako sila didto og bidyuhan nga aron gyud nga maduot sa ako ang kaso. Maura ni nako tubag sa ako mga basir sir. Alas 2 kadlawon nadiskubrihan ang lawas sa mag-inahan. Nagpadayon pa ang kapulisan sa San Fernando sa ilang investigasyon. Tintinguha nilang ipaubos sa autopsy ang mga lawas nini aron masuta ang sirkumstansya sa kamatayon sa mag-inahang Cabaluna. Kauban si Clover Lumayag. Ako si Alan Domingo. Palitang Bistak. Financial assistance alang sa mga nasunugan sa Barangay Paho, Lapu-Lapu City niadtong Enero 24 sa hapon, hayan maapod-apod na karong Lunes matud sa CSWD. Ani ang report. Base sa lagda sa CSWD Lapu-Lapu City, tugutang temporaryong makapuyo sa mga evacuation centers ang mga nabiktima sa sunog sulod sa 14 kaadlaw. Sa bahin sa mga nasunugan sa Barangay Paho, tugutan silang temporaryong makapuyo sa Paho Gym ug sa San Miguel Complex sa Pusok hangtod sa Pebrero 8. Apan ipahibaw sa CSWD Lapu-Lapu City nga hayan karong Lunes, Pebrero 3, maapod-apod na ang financial assistance gikan sa lokal nga hagamhanan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ug sa DSWD7 ngadto sa 58 ka mga apektadong households. Kini aron may magamit na usab sila aron hinay-hinay nga makapabarog og balik sa ilang mga Pinoy-anan.
Nga at least man lang atong mga nasunugan na silang pagbalik, di mayon mahatag ang tanan, pero ang importante nga nakahatag sa inahinay nga ato ang pagamahanan sa syudad sa Lapu-Lapu. Samtang ang mga house owners nga hingpit nga naugdaw ang ilang mga panimay makadawat og usbaw nga 30,000 pesos gikan sa kaniadtong 15,000 pesos gikan sa lokal nga kagamhanan pinaagi sa CSWD. 10,000 pesos ang madawat sa mga house owners nga partially damaged ang ilang mga panimay. 8,000 pesos sa sharer ug 5,000 pesos sa renter. Dugang emergency shelter assistance usab ang ilang madawat gikan sa DSWD-7. Apan di pa madungan sa Lunes ang tag 15,000 pesos nga rental subsidy alang sa mga house owners nga apektado. Matod ni Lapu-Lapu City Councilor Annabeth Quezon, chair sa Committee on Finance and Appropriations, nga may gihimo na sila karon nga draft ordinance alang sa financial assistance nga mahatag sa mga mabiktima sa sunog. So mao pud siya nga atong gibuhat karon na himuan gyud na og ordinance ma'am kay para naagid tay basis bitaw og tagpila niya according to unsa pud ang ilang pagka-damage, unsa pud ang ilang kanang sa ni ownership sa property. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Giimbestigahan karon sa mga otoridad kining kaso sa typhoid fever sa lungsod sa Barili kundi 18 ka mga tao ang nada sa tambalanan. Ang live phone patch report ni Fem Marie Dumabok. Fem? Yes, may gikumpirmar sa kapitan sa Barangay Gunting, Crisolo Superales Jr. nga pipilas ilang mga mulupyo ang nakasinati og mga taas nga hilana, dala na suka kalibang ug pagsakit sa tiyan. Ang uban mula nat gidugkapin sa 4 ka adlaw nga hilanat, hinungdan nga midangot na sila sa infirmary sa lungsod. Matod sa mga staff sa MFG Infirmary nga niadtong Enero 20, sugod nga adunay na admit nga nagpositibo sa typhoid fever. Ug sukad ni adto matag adlaw na nga adunay madala sa tambalanan tungod sa maong kaso. Nakatala ang infirmary og 27 ka mga kaso sa typhoid fever. 4 anyos ang labing bata nga na-admit sa infirmary. Samtang sa 27 ka mga kaso sa typhoid fever, duha niini ang na-refer sa mga tambalanan sa Carcar City ug Talisay City. Usa hinuon niini ang na-discharge na. Sa pagkakaron, 8 na lang ang mga pasyente sa typhoid fever nga naapa sa infirmary. Inon mato di Gunting Kapitan Sholo Superales nga libre ra hinuon ang pagpatest sa typhoid fever diha sa ilang infirmary. Usa na sa nagpositibo sa typhoid fever mismo si Kapitan Superales kinsa nasutang positibo nitong January 24. Hinuon na ayo na siya karon. Pasalamat na lang nila nga wala ray natalang nakalas. Hinungdan nga ila gyud giawhag ang ilang mga mulupyo nga nakasinati sa mga simptomas nga di ilangayon pa og magpa-check up na. Dugang sa kapitan nga gipasusi na ni Barili Mayor Janjan Garcia ang maong insidente kung unsay hinungdan niini. Manusab siya mipadanga sa taho sa nahitabo sa ilang barangay. Gisulayan sa pagkuha siyang habig ang mayor sa lungsod apan wala kini niatubang sa news team. Hinuon sa iyang post sa social media gibutyag niini nga nagpadayon ang investigasyon sa ilang Barili Primary Care Facility pagsuta kung unsa ang tinubdan sa kontaminasyon. Usa na ang mga tinubdan sa tubig, ang mga panimay nga way pansayan ug ang palibot. Nangapuda-pud usab og aquatabs ang mga kawani sa Barili Primary Care Facility ug naningkamot ang LGU nga makadeliver og mga chlorinated nga tubig aron makasiguro nga limpyo nga tubig ang magamit sa mga mulupyo. Dugang ni Kapitan Superales nga di man ingon ana kadaghan ang kaso sa typhoid fever pero gialarma na nila ang publiko aron di na mudaghan pa ang kaso sa mga typhoid fever. Og samtang padayon pagisusi ang hinungdan sa kontaminasyon, giawhag nila ang mga taga-barangay Gunting, lakip na ang silingang barangay nga mas maayong pabukalan ng tubig. Una kini imnon o gamiton diha sa pagpangluto. Ug gani ang tipik sa pamahayag ni Gunting Barangay Kapitan Crisolo Superales Jr. Nga kita magpadayon pagpapalimpyo sa palibot o magtirabangay kita kay kita ra maging makasulbad sa atong problema labi na karon nga kining pagsaka sa cases sa atong barangay nga typhoid fever. Oba ni Cleofer Lumayag, Marie Dumabok, Balitang Bisdak.
Kapin sa 500 ka mga trabahante sa usa ka locator sa MEPS 1 sa Lapu-Lapu City nga nawadan og trabaho man mipatuman og restructuring ang kompanya, midangup sa Peso Lapu-Lapu aron mahatagan og ayuda. Ani ang report. Midag sa kaganihang buntag, ang pipila ka mga trabahante sa usa ka locator sa MEPS 1 kansang produkto, mga wire harness sa automotive industry. Usa kanila ang 29 anyos nga si Jovelyn Layson, kapin sa 4 ka tuig ng line inspector sa maong kompanya. Matod ni Jovelyn, niadto pang Hunyo 30 sa miaging tuig siya nawadan og trabaho, human mipatuman og restructuring ang ilang kompanya. Apan di siya makatino kung pila gayud sila sa iyang mga kaubang trabahante ang nawadan og trabaho kay matagbuan man ang pagpatuman sa restructuring sa kompanya sukad pa niadtong Mayo 2024. Ug hangtod karong buwana, Enero 2025, dugang mga trabahante pa sa maong locator sa MEPS 1 ang nawadan usab og trabaho tungod gihapon sa restructuring. Hinay ang company namo kay way ka ng down siguro way program. Hinoon matod ni Jovelyn, sakto man ang last pay nga gihatag kaniya. Apan lagi kay menos ang kita sa iyang bana nga usa ka mananagat ug sa ginagmay niyang tinda-tinda nang hinaot siyang mahatagan sila og financial assistance. Ilabi na sa sama niya nga may duha ka mga gagmayng anak. May na lang na ayuda, gada-dali kay may nas mga bata. Matod ni Kim Francisco, Peso Manager sa Lapu-Lapu City, nasagmuyo siyang wa gayud magpahibaw kanila ang naasong locator sa MEPS 1 kabahin sa gipatuman ni ining restructuring aron unta makatabang usab ang Peso Lapu-Lapu nga mahatagan sila og financial ug livelihood assistance. Medyo na blind mi aning dapita no kay wa may masayod kung pila gyud ni kabukat mga displaced workers sa mga kompanya and pila pod ka mga specific nga mga skill sets no ang nawagtan sa mga industry so that we can also facilitate no nga makasud sila trabaho no as alternative nila nga mga livelihood. Dugang ni Francisco, mi-reach out na sila sa naisgutang kompanya. Apan hangtod karon, wa pa kini mohatag sa kumpletong listahan sa tanang apektadong trabahante. Apan sa ihap sa Peso Lapu-Lapu, sukad mianam-anam pagdagsa ang mga apektadong trabahante sa ilang buhatan niadtong Martes, karon miabot na sa 562 ka mga trabahante ang nasayra nilang nawada og trabaho ug posibleng musaka pa kini kay gikatahong aduna pay uban nga wa makapatimaw. Tungod niini, ang Peso Lapu-Lapu na ang mikuha sa data sa mga apektadong trabahante aron ila kining ma-endorse ngadto sa mga national agencies. Kami na lang mo consolidate sa ilang mga names and then endorse the list to DOLE for livelihood program and DSWD for possible financial assistance. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Nadakpan sa mga sakop sa Highway Patrol Group kon HPG-7 ang tulo ka mga lalaki nga miguyod sa motorsiklo nga dili ilaha dito sa syudad sa Dumaguete, Negros Oriental. Ang report ni Alan Domingo. Nasakpan sa akto kining tulo ka mga batan-on nga nagguyod sa usa ka motorsiklo sa kalsada sa barangay Taclobo, Dumaguete City. Unang may report sa mga otoridad, ang tag-iya sa motor human nawala ang iyang motorsiklo nga giparking sa tungod sa ilang balay bisan og anaa kaniya ang yawi. Daling nihimo og follow-up operation ang mga HPG personnel ug naabtan ang mga suspect ug na-recover ang kinawat nga motor. Pag stop nila, pag recover sa motor, i-check ang engine number o chassis number which fit with the complainant's motorcycle nga iyahang. Walay record ang mga suspect o posibleng natripan lang kuno ang pagguyod sa motor sa biktima. So basically nadakpan gihapon nato sila and then the case was already filed sa Dumaguete City Prosecutor's Office. Carnapping. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Usa ka motorbangka ang natikyaob sa kadagatan sa Tubigon sa Bohol tungod sa dagkong bawd. Luwas ra hinuon ang napo ka mga sakay human sila daling na rescue sa taga-Philippine Coast Guard Western Bohol. Alas 3 sa hapon niadtong Enero 28 dihang nakit ang nag-utaw-utaw ang motorbangka sa habig sa Bagong Banwa Island. Matod sa PCG, gida ang mga na-rescue sa barangay Mukabuk Island sa lungsod sa Tubigon.
12-story medium rise nga pampublikong eskwelahan nga labing una sa Pilipinas ang gikatakdang tukuro na sa dakbayan sa Sugbo. Gipahiga ng groundbreaking ceremony sa proyekto nga gihulagwayng legasiya alang sa mga Sugboanon sa Don Vicente Rama Memorial National High School sa Barangay Basak sa Nicolas. Gitambungan kini ni Deputy Secretary Sonny Angara ug Cebu City South District Congressman Edo Rama nga mo'y miduso nga mapunduhan kini sa kagamhanan. Adunay elevator ang 12 kaandanang public school building nga adunay 42 ka mga classrooms. Siyam ka workshop rooms ang gitagana alang sa junior ug senior high school students sa bagatang distrito sa dakbayan sa Sugbo. Mitambong usab sa groundbreaking silang Department of Public Works and Highways Secretary Manuel Bunuan, Department of Budget and Management kon DBM Secretary Amina Mina Flaminiano Pangandaman. Duha ka mga lalaki nakuhaan og illegal nga droga sa managlahing operasyon sa Mandaue City. Sa usa ka operasyon, nasikop ang 40 anyos nga lalaki nga taga Toledo City kinsa nakuhaan og 23,000 pesos nga balor sa drogas. Lakip na ang kalibre 22 nga armas ug bala. Samtang laing 28 anyos nga lalaki nga nagpuyo sa barangay Alang-Alang ang nadakpan usab atol sa buy-bust operation sa kapulisan human migawas ang iyang pangan sa drug trade. Nakuhaan siya og moabot sa 7 grams sa gituang shabu nga may kantidad sa 47,000 pesos. Giandam na ang mga kasong ipasaka batok sa mga dinakpan. Moabot sa 2 milyones pesos nga balor sa illegal nga drogas ang nasakmit sa kapulisan sa tulo ka naglahing mga anti-drug operation sa dakbayan sa Talisay, sudning Simanaha. Ang report ni Femari Dumabo. Nasikop sa buy-bust Operations Provincial Drug Enforcement Unit sa Cebu Provincial Police Office ang 34 anyos nga lalaki niadtong Miyerkules sa gabi Enero 29 sa Barangay San Roque sa Dakbayan sa Talisay. Gila ang nasikop sa alias nga Liven, usa ka basketballista. Apan matod pa, minus na ang kita sa mga paliga. Hinungdan nga nag-sideline matod pa sa pagpamaligya o ginadiling drogas. Nasakmit gikan kaniya ang 170 gramo sa ginudahang shabu nga gibanabanang mobalor sa 1.1 million pesos. Samtang niadtong Lunes, nasikop usab sa Talisay City Police ang usa ka habal-habal driver human siya masakmiti og dulan sa 200,000 pesos sa shabu sa Barangay Kandulawan, Talisay City. Gila sa alias Nelson, 35 anyos ang dinakpan, taga Barangay Buhisan sa Dakbayan sa Sugbo. Sa intel monitoring sa Talisay City Drug Enforcement Unit, ilang nasuta nga gawas nga moabot sa Talisay City sa pagpamasahero ang sospek, mamaligya usab siya og ginadiling drogas. Nasakmit gikan kaniya ang 25 gramo sa shabu nga mobalor sa 170,000 pesos. Nasakmitan usab siya og 45 pistol nga may tulo ka mga bala. Kasong pagpamaligya og nadiling drogas og mga kasong paghupot og di lisensyadong armas og violation sa COMELEC gun ban ang gipasakang kaso batok sa dinakpan. Samtang wa makalingkawas usab ang amahan ug anak nga taga Barangay San Roque, Talisay City, human sila masakmiti sa Talisay City Police ug dulan sa 700,000 pesos nga balor sa illegal nga drogas. Parehong migamit sa alias Jerry ang amahan ug anak. Mangingiha og baboy ang 47 anyos nga amahan nga giilang high value individual, samtang ang 18 anyos nga anak usa ka e-bike driver nga giila sa kapulisan nga street level individual. Nasikop sila niadtong Enero 23 sa gabi. Matod pa ang pangalan sa amahan ni Tumaw human kanunay kining isulti sa mga dinakpan sa Talisay City Police. Nasakmit gikan kanila ang usa ka gatos nga gramo sa shabu nga mokantidad sa 680,000 pesos. Kasong pagpayuhot sa nadiling drogas ang gipasaka batok sa amahan ug anak. Uban ni Rod Prado, Femari Dumabok. Balitang Bisdak. Minilyong balor sa gituang shabu na sakmit sa managlahing operasyon sa Central ug Eastern Visayas. Anang report ni Femari Dumabo. Gibanabanang mobaloro sa 9 milyones pesos sa gituhang shabu ang nasakmit atol sa drug buy-bust operation. Nasikop ang drogista pasado alas 10 kagabi sa Barangay 25 Magsaysay Boulevard, Tacloban City. Si alias Budoy nakuhaan sa gituhang shabu nga motimbang og 1.4 kilos ug usa ka 9mm pistol. Gibalhog na sa prisuhan ang didakpan nga magatubang og kasong may kalapasan sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 og violation of COMELEC gun ban. Samtang, tunga sa milyon ka pesos nga balor sa shabu usab ang nasakmit sa kapulisan sa Dakbayan sa Talisay gikan sa usa ka high-value individual dito sa Abalo Street sa Barangay Kansuhong kagahapon sa kadlawon. Ang dinakpan giila sa alias nga MC John, 27 anyos nga taga Sitio Babaw Youth, Barangay Inayawan, siyudad sa Sugbo.
Matud pa ni Police Lieutenant Colonel Epriam Paguyod, hepe sa Talisay City Police Station. Nga pipila ka semana nga gipanid-an nilang iligal nga kalihukan sa dinakpan. Sa dihang mikagat kini sa transaksyon gikan sa Drug Enforcement Unit atol sa buy-bust operation dito na nila kini nasikop. Nakuha gikan kaniya ang syabong nga nitimbang og 75 gramos nga dunay gibanabana nga balor nga 510,000 pesos. Naila ang suspect nga HVI gumikan sa kadaghan sa drogas ngayang mabaligya matag semana. Ang dinakpan ang gipriso na og gikatakdang pasakaan og kaso. Uban ni Clans Gabutin, Femery Dumabok, Balitang Bisdak. Nakadawat og pasidungog sa 60th Anvil Awards ang yanang panata kontra fake news campaign sa GMA Integrated News. Anong report ni Mark Reggie Abella. Gipasidunggan sa prestihosong 60th Anvil Awards ang maong panaan sa GMA Integrated News. Gold Award ang gitunol alang sa Public Relations Program Best Use and Partnerships category. May problema, no? May problema sa disinformation, sa misinformation at in a whole, no? Ang problema sa fake news. So, itong parangal na ito lalo pang nag-encourage sa atin, lalo na sa GMA Integrated News na lagyan natin pa ng laman, ng content na nagpapakita na ano ba yung mga dapat nating gawin para ma-recognize natin at ma-identify natin yung mga fake news nga. Usa ang panata kontra fake news sa GMA sa 122 nga midaog sa kapin 750 public relations campaign entries. GMA was part of the top 3. Si GMA, maganda yung program niya. The output was good. Yung PR program na yon, of course, kung ano yung impact niya sa society, kung paano siya makakatulong sa Filipino people or in other countries. Og kay anaa sa top 3, nominado usab ang campaign sa Grand Anvil Award nga labing taas na pasidungog nga gitunol sa Anvil. Kauban si Clans Gabutin, Mark Reggie Abella. Balitang Bisdak. Samtang makita ninyo kining mong episode sa official website sa GMA Regional TV, www.gmaregionaltv.com. Pwede usab ninyo mabisita ang among official YouTube channel, ang GMA Regional TV, ug i-click ang subscribe button. Alang sa labing init ng mga balita, gikan sa mga rehiyon. Buot namong pasalamatan ang mga kapuso sa lain-laing bahin sa Pilipinas, lakip na ang atong mga kapuso abroad. Tungod sa GMA Regional TV, Local News Matters. Kami, ang GMA Regional TV Balitang Bisdak, kinatibuk ang puwersa alang sa mas dakong misyon, mas halapad nga pag-alagad sa nasod. Mayong hapon mga kapuso ug happy weekend!